Nagpadayon ng pagpatuman og temporaryong pagsirado alang sa mga boat mga ligo sa Panigan River nga sakop sa Barangay Carmen sa Davao City. Kinihuman ang namatikdang pagpasagad sa mga liguay sa pagbilin og daghang basura. Ani ang balitang barangay ni Argil Relator. Kuha kini sa usa sa holidays, diin dili na halos maklaro ang tubig sa sapa sa kadaghan sa mga taong nidayo sa Panigan River sa Barangay Carmen, Bayo District, Davao City. Apan ang kapait lang nga sa matag pagdagsa sa mga tao, sako-sako-sab ang mga gipangbiling nagkariang klase sa basura ang makolekta sa Barangay Council. Laki pa nga botelya sa ilim nun nga gipangtago lang matud pa sa mga dagkong bato. Sa mua sa Barangay Carmen, Barangay Council, nagsige na lang yun may panghipos sa lahang mga hugaw. Unya, walay undang. Walay undang among panghipos. Wala po yung undang o padala og liter ang taga-sindro sa mua. So, muna nga ang sindro, kadugayan og padala og liter, nagpadala na yun sila og kaning temporary close. Ing-ani kalimpyo ug kabugnaw ang tubig dinhi sa Panigan River. Buta nga ubay-ubay gayod ang buot nga mga ligo dinhi. Ang kalimpyo sa maong sapa ang buot imintinar sa barangay ug sa sentro human sa daghang insidente nga daghan kaay mga basura nga gipangbilin dinhi sa sapa. Ang pamilya ni Maria Fe excited na unta maligo sa sapa apan pakyas. Kay bugnaw, compare sa kalinan nga sapa. Karon asa na mo to? Uli na lang siguro. Gipa klaro nga wala ginadalo ang sapa sanglit iya kana sa kinaiyahan. Apan kinahanglan nga dunay regulasyon aron padayon kining mapanalipdan tungod sa nasaksihang pagpasagad sa mga liguay. Sa plano nga temporary close, nag-ingon yun si Mayor Basti nga ipadayon lang sa ingano man. Lisod yun kayo kaning atong area, abusaran og dili pag yun taga syudad. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.